Welcome sa atong Health Series 10. Mahitungod sa Healthy Baby. Ang topic sa atong Health Series karon mao ang Healthy Baby. Mahitungod sa pag-atiman sa atong gagmayng mga anak para ma-healthy sila kutob sa atong maarang. Naisgutan nato sa miagi natong pagtuon ang mahitungod sa healthy lifestyle. Nga gapasabot nga sa tibuok natong kinabuhi, gapili kita kada adlaw sa pagkaon ug healthy, sa pag-inom ug insaktong kadaghan nga tubig, sa pagkatulog ug insakto, ug sa pagkinabuhi nga balance o sa ato pa dili patuyang. Ang atbang sa healthy lifestyle mao ang sigig pagdiet-diet ug ang sigig pagkabalhin sa kahimtang sa atong lawas. Maayo kung bisan ang imong anak nga baby pa makapadako nimo diha sa pagka-healthy. Ang pagka-healthy sa inyong baby gasugod sa primero pa nga adlaw sa iyang kinabuhi, pinaagi sa iyang pagtutoy diha kanimo nga iyang mama. Para healthy ang inyong baby, ayaw siya hatagi og baby formula o bisan unsa nga gatas gawas sa imuhang gatas. Kutob sa mahimo, likay ang paggamit og bibiron, kay minus kaayo ang nutrina sa mga gipalit nga gatas kung ikumparar sa gatas sa inahan. Ang gatas sa inahan puno og antibodies nga makatabang sa inyong anak sa pagsukol sa sakit. Insakto kaayo siya og timpla og kainit, humok nga gahilison sa tinai sa inyong anak, makasuporta sa pagdevelop sa utok og mga mata og tibuok lawas sa inyong anak, makapanalipod kaniya gikan sa mga allergy ug sa diabetes, limpyo gyud nga gatas ug gawas niini tanan libre. Ang pagtutoy sa baby gikan sa mama makapa-bonding kanilang duha ug importante kaayo kini nga bonding aron ma-develop ug insakto ang mga emosyon sa baby. Busa kutob sa mahimo ang mama maniguro nga makapatutoy ra gyud niya ang iyang anak dito sa iyang kaugalingon nga tutoy. Para healthy ang emotion sa inyong baby, importante ang iyang pag-bonding sa inyong duha nga iyang ginikanan. Sa inyong duha. Gikan sa ayha pa ipanganak ang inyong baby, bubuin ninyo sa labing daghan nga love. Mga halok, mga pagkugos, ug mga paghagwa. Mga papatabang kamo sa pag-atiman sa inyong mga baby, sama sa pag-ilis sa iyang pampers o pagligo kaniya, o bisan unsa pa nga inyong makapatabang. Para healthy ang inyong baby, importante ang pagpa-vaccine kaniya. Daghan ang daotang mga sakit nga malikayan, sama sa polio, tipdas, TB, tetanus, hepatitis B, ug uban pa. Para healthy ang inyong baby, kinahanglan liguon. Ligua siya sa sulod sa inyong balay sa mga udto, aron dili tugnaw ang timpo. Inadlaw nga tubig ang iligo, dili bugnaw. O gamit mo og pang baby nga sabon, aron dili ma-allergic ang iyang panit.
Bisan kung naa siya'y gabation, ligua gihapon siya. Kay makatabang kaniya kung limpyo siya og presko ang iyang gabation. Para healthy ang inyong baby, kinanglan nga hangtod sa mga 4 paingon sa 6 ka bulan, ipatutoy ra siya diha kanimo nga mama og dili siya ipakaon og lugaw o bisan unsa pa. Ayaw siya ipatilaw sa bisan unsa nga imong gakanon o gaimnon, sama sa mga biskwit o ice cream or cokes o bisan unsang pagkaon sa dagkong tawo. Kay dili pa andam ang iyang atay ug tinai sa pagdawat niini ug basin magsakit siya. Kung ang imong baby makalingkod na siyag iyaha og dili kinanglan hawiran ug dili na siya gakatuali ug kung magamit na niya ang iyang dila sa pagtulon og solid nga pagkaon dili sa pagtutoy ra, andam na siya sa pagpakaon. Kasagara ma-ready siya kung muabot siya og 6 ka bulan. Pulos buhing mga pagkaon ang ipakaon sa baby. Katong dili gikan sa putos. Dili sama sa Cerelac nga gikan sa putos nga nasagulan og mga preservatives. Ang ipakaon sa baby, linugaw nga tiktik or oatmeal, gidugmok nga hinog nga saging, hinog nga mangga, avocado, kalabasa, patatas, carrots, ginagmayng karning manok, katurang Bisaya nga manok. Dili ang gikan sa poultry nga puno og mga chemicals ug mga feeds. Ginagmayng karni baka o karning baboy, isda, itlog, o bisan unsa pang mga prutas, mga utan ug mga buhing pagkaon. Apan ipadayon ra siya, ipatutoy sa imo hangtod nga moabot siya og mga 2 or 3 ka tuig kung mahimo. Pwede gani sobra. Usa-usahon pagtesting pagpakaon ang kada klase. Ayaw idungan ang daghang bag-ong pagkaon aron masusi nimo kung muangay ba siya niini. Ug likay ang number 1 nga pinakadautan ug delikado nga ipakaon sa baby nga mao ang sugar. Ayaw asukari ang bisan unsa nga imong ipakaon kaniya kay ngano kay toxic man ang sugar para sa iyang lawas. Walay nutrina sa sugar ug makahatag og daghang klase nga mga sakit nga moabot sa iyang lawas sa unahan parehas sa diabetes pananglitan. Ang tingkaon sa imong baby dapat mahusay, dapat malinaw ug pinamilya ug ipakaon sa pulos mga presko ug tanang klase-klase nga mga color sa mga utanon ug sa mga prutas. Anara ang inyong baby gikan sa una pa niyang pagsugod sa pagkaon ug healthy nga lifestyle. Para healthy ang inyong baby, kinanglan likayan gayud ang pagpatumar kaniya og mga antibiotics o mga tambal nga inyong gipalit sa mga tindahan sa silingan. Usbon nako, ayaw ipatumar og bisan unsa nga tambal gawas ra sa giresita sa doktor o qualified health worker o midwife. Madelikado ang kinabuhi sa inyong baby o sa inyong anak kung ipatumar siya og mga tambal nga wala kamoy kabalo unsa ang iyang mga side effect o unsa ang insakto niyang tugon. O bisan gani kung pwede ba katong tambal sa mga baby o sa mga batang ubos pa og edad.
Daghan ang mga tambal nga pang-adult sama sa mga capsules, sa mga mefenamic acid or mga celecoxib or piroxicam nga gihimo gikan sa mga aspirin ug makapahemorrhage sa tinai. Delikado sila nga ga-maintain bisan para sa dakong tao ug labaw sila kadelikado alang sa mga bata. Ang mga antibiotic nga para pakuha sa mga infection or mga bakterya, dili sila mahimo kung igo ra ipatumar sa bata katulo ka bisis. Kay makaresistant ug mahimo dayon ang inyong baby nga resistant sa mga tambal. Agi mo sa insakto nga check-up. Ayaw pagbasa online o pagkinaugalingong pagresita og tambal alang sa inyong pamilya, labi na sa inyong baby, kay dako ang posibilidad nga masayop mo. Para healthy ang inyong baby, kinahanglan nga mapaniiron kamo para diretso ninyo masusi kung naa siya'y problema. Sama pananglitan sa sobrang pagsingot, kay basin gakainitan siya o ga-overheat ang iyang lawas tungod sa inyong gipasuot kaniya. O basin sakit ang iyang dalunggan o naay plima sa iyang baga o gilusay siya nga timaan nga naa siya'y infection. O basin allergic siya sa iyang pampers or basin naa siya'y hilanat. Ang mapanairon nga ginikanan makapalikay sa ilang baby sa pag-antos sa mga kasakit nga dili unta niya bagay antuson. Para healthy ang inyong baby, dili lang sa panglawas apan apil usab ang iyang emotions, panghuna-huna ug ang tibuok niyang pagkasiya. Hatagi ninyo ug walay limit nga love. Kung makabati ang inyong baby nga anaa mo permi sa iyang kinabuhi, gahigugmaon ninyo pag-ayo ug safety siya sa tanang panahon diha sa inyong pamilya, mahimo kini nga lig-on nga sukaranan sa iyang kinabuhi ug mabatian niya ang iyang self-worth o ang dako kaayo nga bili sa iyang kaugalingon. Love, love ka namo, sweet baby. Good night. Ting katulog na.